Para mas makatabang pa nga kaminusan ang gidaghanon sa mga basurang malabay sama sa mga plastic bottles, ang Mandaue City Hall midasig sa paggamit sa mga reusable water bottles o tumbler. Ano ang report ni Nico Sereno? Taliwa sa gihulagway nga krisis sa basura, human sa nahitabo sa Binaliw Landfill trash slide ug sa pagpangita pa karon og alternatibong pasilidad matambakan, gipapanawagan sa Mandaue ang pagpamenos gyud sa malabay nga basura. Maong sa sesyon sa konseho, gipapasar ang resolusyon nga nag-auhag sa paggamit sa mga reusable water bottles sama sa flask o mga tumblers. Knowing we have a crisis, no? We have a crisis right now. So, ang gihangyo din nato ang kuan to set the example nga rin sa gobyerno nga ang atong dili ta magamit every single waste ng kaning water bottles, di ba? Kung nag paingon asa paingon. Sige po sa basura. So, ipasa resolution. Matod sa Mandaue City Senro, sa ilang presentasyon at ubangan sa konseho sa miaging simana, sa tibuok Mandaue City, muabot sa 318 ka tonelada sa basura ang mahipos matag adlaw. Matag taw maka-generate kuno kada adlaw ug moabot sa 0.627 kilo sa basura. Buta nga matud pa makatabang sa pagpamenos ning gidaghanuna ang lain-lain nga mga lakang sama nining paggamit sa reusable containers o bottles. Hindi lang kay nga rin sa Mandaue City City Hall, pati tanan ahensya sa gobyerno, apil po na national government agencies nga naa sa dakbayan sa Mandaue. Atong giawhag lang tanan. Use or bring your own bottle or water bottle and then refill lang sa Suportado sab sa uban nga mga city officials ang maong lakang, lakip na sab sa mayor. Akong reaction is very positive. Kani mga ato ang environment is a shared responsibility. So everybody should also do their share. So para nako, I'm also doing my share, maka-minimize Less plastic. And then we just want to encourage ilang na nato na i-mandatory because that would take time, ano, na behavioral change yun na siya ginahanad man ang tao ug kanang convenient gani para niya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.